Makaon man agad. Wow. Yummy. Hoy! Ikaw di ako nasakpan ng awat o kawan ha? Saging. Tawa. Katil mo ding among mga saging diri mga hurot-hurot. Kay tara di ang tigkawat oh. Tigkuha. Oh, hawa. Kami kay saging yang ikano kay nanay hinog day. Ay nang. Unsa nang yan eh? Oh, nana ba? Ay nang gulang. Itong lingkod. Ne? Oh, kana oh. This video mga katil kana ato nang sagulan og tinaparon kanang subok kana mga katil. Good. Panitan sa niya kay kuag subok. Ano? May kaya? Bakong ipotol eh. Ano niya? Ne? Gamay. Ay, putla. Gamit pa tong isa. Ne? Hmm. Ani good. Ani good. Ne. Kana ba? Banga akan mo eh. Ako be? Bro. Tikwa eh. Mo pa nang ibuak. Ne? So guys. Ay pulak siya sabok. Kana sabok ah. Eh? Hene? Hapot na katong isa. Ito isa sa. Ito ha. Ano kuta na? Na. Apa isa na bali? Kape kagamay mo ikuha kanita to. Makaon man agad. Go. Puni pa niya. Siguro na magtinapa mga katil. May Turun na eh. Yeah. ta. Jalan ko ni. Ito na yung hiwa-hiwaon mga tilo. Para ito na yung sagulan o karninas.
Okay. Juilin Bits, asa na lapit? Oh, ito nang ilunod ang subok sa saging. Wow. Wow. Bang. Nah. Wow. Ay, sita. Yummy. Okay, naluto na mga katil ang ato ang subok sa saging o gisagulan o karninas. Sige, mga unta. So before that, mag-apos ta. Ay gugmaon ug may mayaon ka nga Dios ta sa kabuntagon sa grasya na karon sa mga atubangan ikaw ang tinubdan ining tanan Ginoo. Samtang amo kini pagasra sa luhan, kini maghatag dugang kabaskog kaligon sa panglawas Ginoo. Salamat Lord ug dalaygon ka Ginoo sa way katapusan in the name of Jesus. Amen. Amen. Na mga unta ninyo. Simple lang. Sudan, no? Subok sa saging na. Simple lang. Yummy. Simple lang eh. Okay. Sa. Sus kalami. Sus. Kuray na looy sa saging. Hindi nakuha ang ranay sapot-sapot. Uy, tukog na to. Butang diri oh. Na mga auto nyo. Kanya ba? Kinsay mo sulay na. Sulay lang. Lima kayo. Sige, kana lang. Kung naganahan mo tanaw, palihog po share, follow sa wala nakapalo. Palihog po pa subscribe sa akong YouTube channel o paki-follow sa akong Roland TV. God bless. Na lang. Bye-bye. Love you all. Pero magaganahan tag kaon ba? Maghanag kaon.